Diri ko ron padulong sa sa tong balay nga nag-order nga wala niya gihatag ang iyang balance. Gipadalaan na akong kagawad pero dili jud siya mobayad kanang nakayelo. Wait lang. Wala ton sa anako kay murag nag-selfie pa sila bay. Wait lang. Kanang nakayelo. Kanang nakayelong nag-order. Ma'am. Ma'am, excuse ma'am. Wait lang. Kay naay ka istorya. Oh, gikaon na nila pero wala pa nila gibayre. Kanang nakaya. Ma'am, excuse ma'am. Ma'am, maningal tana ko ma'am katong imong balance. Balance? Katong gi-order nimo ma'am ba? Ikaw ba itong gi-orderan? Dili ah. Oh, ako to. Oh, bakit ganda? Oh, ilan ang gikaon pero dili sila mobayad. Walo na ilang gi-order kanang lechon kanang lechon. Tapos walo na ilang mga sudan. 1 2 3 4 5. Asa ang chicken cordon? Asa ang chicken cordon? Asa ang escabeche? Gusto ko sa taon tayo sa kabiche? Nakay resibo, ma'am? Seryoso. Baliktad yung buwangan. Ay, Nakaresibo? Nakaresibo sa imuhang na ikaw akong gi-orderan. Hindi dili ah. Dili akong gi-orderan. Hindi nakalitot ang yan. Namuha na sa uwan. o ilan ang gikaon pero ingon dili worth it. Unsay dili worth it, ma'am? Nagbantiner ka, ma'am, nakasawa lang kag pariner mo ra kag sikinsa. Pweh. Maning ang pinakadugdot nga para ko niya. O ngano nagbantiner man ka, ma'am? Dugyot man di ay ni. Ano nagbantiner man kag cake, ha? Cake. Asa ang chicken cordon? Asa ang chicken cordon? Ha? Asa? Ang lechon, gikaon na, ang lechon. Ano ka? Kana ma'am, dili worth it. Kani? Maingon ka dili worth it? Kini 20,000. Unya, inyo naman gikaon, ma'am. Inyo naman gikaon. Mura nakatamak sa among pagkatao mo ba? Salig kay nakasawa kag murag foreigner? Murag foreigner. Ay, paminaw. Ibang ko kasi nagtrabaho. Oh, ma'am, sige ma'am. Oh, ma'am, kasabot naman ka, ma'am, nga sa bangko gagatrabaho. Dapat kabalo ka, ma'am. Dapat kabalo ka, ma'am, kay siyempre maginansya jud tiya. Siyempre maginansya jud ta. Mamaligya di ay ka, ma'am, nga wala kay ginansya, ma'am. Siyempre. Ano mangita makagresibo, ma'am? Sige, hatag na ko ugma. Ugma lang, kanang wala pa gapanupla ang baboy. Ang masarap. I appreciate. Dili sila mabayad. Ingon nila dili worth it. Kana dili worth it ang cake. Kanina dili worth. Napay Pepsi. Tapos paingon sila dili worth it. Nakasawa lang pa rin na mura nagsikin sa. Sige na bye.